Pasensya mo gamay mga parente kay ang akong gipabukan nga tubig mga parente napagod. Mao nga akong giadto kadali. Sama ka sa pagi. Welcome na to ang matag-usan dinhi sa atong nabantog na kaayo natong tulumanon. Ang dear Kuya Helen. Tulumanon nga kung asa hatod ka ninyo, magalatid ka ninyo mga parinte, o magahatag o kinabuhi sa suwat nga gipada dinhi sa ato ang tulumanon. Suwat o minugmong drama nga gitagaan natong kinabuhi gikan sa mga suwat. Busa ang matagusa atong giabi-abi o gi-welcome nato dinhi sa tuang tulumanon ang dear Kuya Helen. Karon ni mga takna mga parinti din na kita maglangay kay ganina ratang nalangay mga parinti. Apan sa dili pa ato na kining palutson ang ato ang commercial mga parinti. Ang atong sponsor, although wala na sila bayad-bayad mga parente, pero ato ning palutson gihapon ang tambal gikan ni Uncle Malnores. 107 years dahil nangaayos akong mga sakit-sakit. Karon, guilty na sila everyday. Sakit-sakit na sama sa pananglit. Hubon sa soso, nara Twitter, nalog sa bungot, nabinas ang halakalang, ikilasan sa ilok, nahubot sa kilak, kaywa na napo. Ikarapata, ginjan pa na ang suwang, nakibol, nalabakan sa pabo, nadatugan sa tukog, napasok sa kwako, giduka na puga na tuka og nabika ka ang paka. Napandol sa umang, nakalamoy luwag, nawalwag og nalubag ang alingagngag. Nalutan ang mata og gubagang ati, oy, nigahi gid si Manoy. At tangi, sugata ko ninyo kay ako danghag. Mayo nog dos, magsuroy-suroy ko ginamos, tagpiso na ang takos. Ano na libreng una for limited offer na sad na. Mayo 3 ug 4, magsuroy-suroy lang gyapon ko. Mayo 5 size, this day is very nice. The people is very wise. Instead of eating rice, they are eating mais. Mayo 21 ug 22, wala pa ko anay hilamos kay napakan ang akong lagos, delikado ko anas titanos. Mayo 23 ug 24, pagita ako ninyo kay nagduwa sa tago. Kamong tanan hago. Mayo 25 ug 26, tag-ana ko ninyo kay ako mag-disguise. Ug Mayo 27 28, ambot asa ka ako. Sugata ba gid ako ninyo kay ako? Hatag libreng buwad og sardinas, pagkapinana na ako og balikas. Kung take note ka nang nagsigignis-ngis, dili ko kana kauban. Ayaw ka mong patunto. Kay kaniadto, nahulga na siyang putot sa kainito. Mananangin na siyang tunto. Please contact 462-34-2. 462-34-2. Kung walay mo tubag, naputla na ako sigurado. Sa ako na lang ang cellphone numero, 0920 kay Glover Bako. 0920-1212 wa di ay to. Kinasad ang Malnores akong nangawas si Dan nga bugdo. Sa lubot may badlis na butahan sa kwitis. Sugata ba yung ako nyo kay ako danghag, salamat. Busa ang tanan ng mga taga-syudad nga bugdo, gipahibalo ka mo nga mo anak si Uncle Malnores. Magdala siya ang mga tambal, uyaw niyang tambal mga parinti kay makabuhig patay, no? Wala ko kita to doon ay mga parinti diyan nga nangamatay. Pagkikita ka mo kang Uncle Malnores, dalain yung patay. Kay buhi una ni Uncle Malnores. Bueno mga parinti niya, karon ang sulat sa ako mga kamot. Ako kining tagaan og pagtagad, basahon ko kining mga parinti. Nag-iwan din sa kung sa sulat mga parinti. Abril 4, 2016. Dear Kuya Helen. Helen, maayong buntag
diha nimo kung unsa mang orasa nga dadawat nimo kining sulat o mabasa kuya. Itago lang ko sa pangalan nga Mirasol. Usa ka teacher kuya. Dinhi sa usa ka public school kuya sa may bukirang bahin dinhi sa Davao del Norte. Ang ako mga kaliwat kuya, mga taga Bohol, mga taga Tubigon. May lang yung Tubigon kaysa Hanginon Bohol, no? Anang Hanginon Bohol mo na ilisod diha nga lugar mga parente. Gani kuya, nag-edad na ko og 28. Ang ako mga ginikanan kuya, mga tigulang na. Kaya ako mga ginikanan, mga tigulang na sab nga nagminyo. Gani katapos ang ut nga nagyug ko nila kuya. Matod pa ni tatay, katapusan nagyug kuno kong handos sa sugong. Nato sa lusong kuya. Kailan mo galusong kuya? Kana bitaw maglupak og saging? Ala mo na gamiton. Tuod man kuya, kining ako mga ginikanan. Nag-pressure na ko kuya nga kuno dapat magminyo na ko. Aw ano niyo masabtan mo ni mga pangitabo. Anak, Mirasol, ayaw lang sa ikalain ang among gisulti ni Papa nimo. Nga kami, gusto naging may magminyo. Kaya imong igago nga si Ami. Otro punto. Wapag yapoy anak. Ang ako lang gusto, anak Mirasol, nga makakita na gintaon may apo si Papa nimo. Dawon. Dugay, nagyugay kong nagandoy nga magkaapo. Saba mo di oy mapa. Pero pintag mo bantay mo. Aw, maling kamutan ko. Nga mabantayan agamay kayong cute kayong apo. Lisod siguro kaya trabaho aba. Dili lagi na lisod. Dili na lisod. Basta lamang mangita kag lalaki nga alang nimo. Sa una bitaw pa. Sa una bitaw nga. Nakoy uyam. Inyo mangginita na akong uyam. Maynagdan nga nagbuwag me. Anak, gusto mi mangayaw pa sa hilo nimo. Asa na magkaroon na yung lalaki nga mong gigugma? Nga si Jeric. Kanawa sikat na kayo karoon. Si Karot man na. Sikat na siya sa TV. Eh kung kami lang yapon nung tapa, mapilong tagukat sikat, diba? Anak, ang amor ang gudi pasabot ingani. Maestra ka. Sweldo ni mo gikan sa gobyerno dako. Labaw na imong makuha sa GSIS. Doon na pa'y daghang bonus ang gobyerno karon. Kalabi na kay hapit ng eleksyon. Anak, ang imong uyab sa una, ang trabaho mangarga og karots. Ug ikaw,
ikaw maestra. Usa may masulti sa mga tao sa imuha. Buta ang gugma? Opa, usahay pa buta ang gugma. Di kumutuwa na anak. Di kumutuo nga buta ang gugma. Tanga, hinoon pa din dagana. Ay, pinasol anak. Ang amo lang yun anak nga. Ang alang lang yun sa imong kagmaon. Wa gyud mi tumong og tuyo nga dautan. Wala mi tumong og tuyo nga putlan ka sa imong kalipay. Unsan lang minimo anak nga pagabot sa panahon ang imong bana makasinabot nimo. Labi na sa kinapanginabuhi ug sa daghang aspito sa inyong kabinyoon. Ma, ay nasayon ko anak nga nakasabot ka kay maineskwelahan ka. But ma, I think it's unfair for me. I think it's unfair for me. Na anak, karon nag-English na ka. Kaya naka-eskwela ka, English-Englishan namin eh, mo ni Papa, di ba? Sortihan ta ka anak. Kami si Papa di mo. Mga elementary graduate lang mi. Pero, pag-abot sa English, ha? Wa, give me anak mag-English anak. Wa, gud ka na mo English eh. Never yun. Kuya Helen, ingana ako mga parents ko ya. Todo bantay sila sa ako kuya kung kinsang akong mauya. Bantayan ko nila kuya. Sa laki nga pagkasulti, stricto ang ako mga ginikanan kuya. Usay makasabot yun biya ko sa ilah kuya, nga mao na ilang tumuog tuyo sa kuha. Ay siyempre mga ginikanan baya sila kuya nga magtanapod sa kayuhan sa para sa kuha. O gani gituman ako sila ito hatong igayuna sa panahon pa sa akong unang boyfriend. O maybe dili na sa ikaduhang boyfriend kuya. Kuya Helen, tuod man kuya, gablihan ako. Ang ako ang kasing-kasing ngadto sa... Gablihan ako kasing-kasing ngadto sa mga lalaki kuya. Nga tanaw na ako dunay potensyal. Gani kuya, usa ka lalaki nga mo'y nakahatag yun na ako og problema kuya. Kani usa ka lalaki nga mo'y nakapapansin yun sa kuha. Sa iyang mga pamaagi. Gani kuya, maingon nato kuya nga nasupak na pod nako ako mga ginikanan. Kay kinisoy kuya, usa ka habal-habal driver. Una kabaw na biyata ning mga habal-habal driver, basta driver, sweet lover. Pero kuya, mauni ang mga panghitabo. Di alam pliti oh. Dawata kini Ronilo. Mas mayo nga
Tikpigan lang una ni mo ka ng kwarta nga pamasahin ni mo, ma'am. Kaya nga no, dato nakabaro nilo sa pagpanganabuhi ni mo nining yun yun sa kabalhabal driver. O, di ba naingon sa nga na, ma'am? Apang, dili ko magkako sa pagdawat sa bayad. So, sa kamaan niya nga babae, kasama ni mo. Ronilo? Waka kuyape? Ma'am, Mirasol. Nadunggan ako mga balita, ma'am. Ano sa manang balita ba? Ang imong gipasabot? Nadunggan ako, ma'am. Sumalan sa mga istorya sa mga lalaki usab din eh. Kamatod pa. Abli ko no ang imong kasing-kasing ngadto sa Matagusa. Nga dunay mayong tumong og tinguha diyan nimo. Oh, Ronilo, pero waka labot. Nga naman, ma'am. Tungod lang ba kay habal-habal driver ko? Wow. Wow. What a racist. Oy, Ronilo, pwede ba? Dili ko yung binuangan. Ma'am, wala ta ka binuhangin, wala ta ka tripi. Wala ta ka giyong sa, ma'am. Ako lang paabot ni mo. Nadudaw po ko'y mayong interest din ni mo. Ambot lang. Ma'am, unyang gabi, muha na ako sa inyong balay. Mamalay ko. Mamisita ko. Naambot ni mo. Ma'am, basta, unyang gabi, muha na ako sa inyo. Alas 9 sa gabi, ma'am. Ano alas na yung manggit sa gabi? Ano doon na magay oras? Tungod kayo niyang gabi, ma'am, takdol. Takdol ang bulan. Kung matod pa nila kung takdol ang bulan, ma'am, doon ako nun ay swerte. Ambot ang Ronilo. Ambot lang. Basta, ma'am, unyang gabi, makikita ko ni mo. Tuwad man, Kuya Helen. Takdol giday ang bulan pagkagabi eh. Damay sa agod-agod mo ni si Ronilo, Kuya, oy. Dili ni si Ronilo Bariga, Kuya, ha? Kung kaila, ha? Gani, Kuya. Tuod man. Eh, tabog yun. Gana nga nagkuhan siya, Kuya. Nga namalay siya. Og mauni ang iyang gihimo, Kuya, nga nakapakugang sa kuha. Ayo! Uy, doon na may tao. Maying gabi! Ah, kinsa man na. Ronilo ni! Oh, Ronilo? Sa ito yung mo. May bawan rin mo. Kay kinitanan. Ipagi ko. So sa kabalak. Unsa? Paminawa. Tiyara, nasab ako karon. Katingalahan ang uban nagingon nga ako gamhanan. Ayaw to. Ni anang mga chismis. Mga istorya sa uban. Ni anhi ako dinhi. Kay gusto kong ipahibalo ug masayod ka nga ang gugma ko labaw pa sa gugma sa politiko. Kung ang uban nag-away tungod sa bugas ngay panghatag, sa ako di ka magmahay kay lutuan ka sa gusto mo. Gani ni atong mga una
Ako mihangyo kanimo. Gikatawan mo ako. Katawa nga hilabihan nga wa ka makabantay sa ilong mo may miburot gamay. Ingon ka nga dili ka ganahan og ismiringhoy. Pero nganong mulingi man ka sa akong mga taghoy. Di ba ka kaganahan sad ka? Di ba ka nga nasuya pug ka? Ha? Kay pirmi manggugang pasakitan sa mga gwapo. Kay mauman sad nang imong gusto. Bisag tagaan pa kag Honda Jazz. Nga imong pagasakyan bisag asa kay nangutana kag may car ka ba? Ganahan kag insik nga lalaki na apa joy auto. Karon na usab ng trip nimo dwindwade na pagkapeligro. Pero gimahal ta ka, pahalag ingon anak ka. Bisan pagbugo ka nga pagkamaestra. Oo, bugo sa gugma, dili sa utok pa sa ilua. Bisan pa og no read no write pa ka. Basta kay gugma. Day banjo ta ka. Buang mo man ito hanan eh. Hala, sige, katawi lang ko. Way basulay. Kung di ka maibog, kung di na ko maibog nimo. Pero karon, patay pa kaayo ko nimo. Bahala na, pasagdi lang ko. Siguro mangutana ka kung may car ka ba? Wa ko'y car, pero kining ako perteng dakua. Unya, musukol ka. Buang man ito hanan cute. Pahilom ko. Hilom na kasi na mama mo mataron. Ha? Mumata? Mayo gani kay masayod sila sa tinuray kung gugma niya kanimo. Mira sul. Hilom na hilom. May na kong buhaton ano. Kanaugon ko ni Be. Kay murag di man mo undang nagdaladala ani labing nagpasan-pasan man na silang karaoke abigon. Naugon ko ni. Ako siguro ng istoryaho ni. Nayabag naman ni. Tama. Ako ni kuno na. Ako ning naugon ako ni. Nabuang man na ito, anak. Mayabag man tani. Mayabag man tani. Sumay maayong buhato na ni. Naugom ko ni Be. Akong mahal, gisigihan kagliba. Isaway nga, babaeng mubo ug lupa. Mirasol, bisan ako usa lang ka habal-habal driver. Pero gusto kong dawato nimo ang akong gugma. Pero, kanang maguna-una ko sa ako. Maguna-una. Ayaw na naguna-una. Ayaw na guna-una. Nga ba na? Tungod lang ba sa akong paghabal-habal driver? Pero, ikaw nakita kung nasayad ka man. Nga dili man ko inga nagkapangit, di ba? Kung sa bagay, Please, Mirasol. Dawata akong gugma. Dawata. asa man Be, kidawaton ako. Dili ba? Akong pasabot ni sugta ko. Sugta ko, Mirasol. Unyag dili taga-sugton.
Mubalik ko din Magsige kong pangharana matagabi Ayaw yung taon, oy. Ayaw yung taon na buhatag kay uwaw kay sa mga silingan. Maulagi, Mirasol. Please, dawat akong gugma. Tagay kong chance sa Mirasol. Tagay kong chance ka ma-prove na ko di mo. Nagikugmata ka. Nana. Ato na lang dalion kay apit na commercial. Mas mayo pa. Hayang tikunggong tikangkang Hiloton kong imong piang Ikas ulo sa dukhan sa bugang Ikapon ko imong suhan Kuya Helen, gisugot na ako. Bugan, Gisugot yun na ako, kuya. di ka na magkapi Si Ronilo. Kung gusto ka ganing mamaayo Gani, kuya. Dapat ko ikapon Nisupak na po sila ni mama. Dili sila ganahan ni Ronilo, kuya. tikangkang Andili lang gud nila ganahan kang Ronilo, kuya. Ang mga bala ko, kuno rin ni Ronilo binuang. Gusto siguro sila bala, kuya, nga tinarong yun. Alam inig si Saryan Kuya, wala sila kahibalo. Nagisugot ako si Ronilo. Pila may dagan sa istorya, kuya, no? Nagtago-tago man mi ni Ronilo pag date, kuya. Kaysa tago-tago, naaman day ang lami dia, kuya. Nagtago-tago mi. Tulbong dunay O gani, o sa gabi ni anak, kuya. Dunay ubag Noon sa may Ronilo nga gidalaman ko, kuya, sagbutan. Subag man sana di atong pabukan kay Romusiyos Romusiyos siya pero mo mo nagibutan ng dintador Ronilo. Gidala ko ni mo din sa sagbutay. Wala niya kay kwarta niya. Bisag 250 na lang. Anto mag short time na lang ta. Wala niya kay kwarta niya. Naago ko'y kwarta. Pero, gituyo na ko nga. Wala dyan kadalaan niya ng mga lodge. Wala ta kadalaan niya ng mga nindot nga kama. Unsa? Unsay buti mo ipabasabot nga wala ko ni wala ko ni mo gidala niya na yung mga nindot nga kama. Sultihi ko. Sultihan ta ka. Nga ang gugma, dili masukod ni anang mga kama. Mahalon nga mga kama, nindot nga mga kwarto. Unsa? Asa di masukod? Masukod. Bisan sa sagbutan. Fights na ta. Brunelo! Kuya Helen, maayong yung pagkalampurnas niya na ako dito sa sagbutan, kuya. Pero tagyong ismiringhoy niya mo na itong higayuna. Nga makayong kuya. First time na ako mabuntiyol, kuya ba? Nabuntiyulan yun ko na itong higayuna, kuya. Maayong pagkaguba sa pagapaga sa kong utot, kuya. Og dito ko na kayong kuya nga ni Arman da ining ani kalami di ay. Nga dili ta makapangagda. Lami pa sabi ko nga hinata hinimo ni mama. Gani kuya. Mas nilalum nga nilalum ang akong gugma kang Ronilo, kuya. Lahi di ay ning batio na to sa lalaki, kuya, nga mo'y makabuntiyol sa tog taman-taman, no? Kay
Mahigugma po kag taman-taman, kuya. Gani, kuya. Ako siyang gingnan nga dili gud mangita og laing esprekitek. Kay gigugma ka nako kayo siya. Pinatago lang, kuya. Apan ang akong ginikanan murag nakahiring sila, kuya. Ug mao ni mga panghitabo. Kinsa ka to naghatod nimo? Si Ronilo pa? Hoy. Gihatod ka sa iyang motor nga Lamborghini? O pa, Lamborghini ang iyang motor. Hoy. Dugay naming nagdudas mama nimo. Nga kana si Ranilo nagulit tao nimo. Pa, Tugani ko. Doon na ba mo'y relasyon ni Ronilo? ha? Pa, Tumaga kami sa mama nimo. Sa dili pa mabot ang Senate inquiry. pa, Tumaga. pa. I revoke my rights. Unsa ribok? Ha? Unsa na ticket? Ha? Unsa man? Kuan pa, no confirm nor deny. Ha? No confirm, no deny. Amo na lang tuwa ni mama ni mo nga dunagig ko'y relasyon. Tinuod ba na, ma? Matingugan ako kabe. Kanina ako napabot sa ko script ba? Oh, nagdudamis papa di mo. Day. Maunang minasol. Ayaw good me in tawon paibawa. Ayaw good me in tawon paglinglangan. Dili may gusto nga magkauyab ka mong Ronilo. Kay kung makitabo nga magkauyab mong Ronilo, mamatay kayot ko. Kita duha, di ba nagsabot ta? Oo, mamatay kayot kami si Papa Debo. Pa, ayaw maging anak ba? Unya. Basta magpakabatay kay Miss Mama, di ba? Basta si Ronilo ang imong mabana. Ma, ayaw ito magpakamatay, ma, oy. Oh, ano, naluoy ka sa mua? Mahal biya kayong gasturon pa niya, duwagod mo. Abaw. We will paint the light shades, the colors and the trees. Kuya, sama sa kong gingon. Still believing Nga kumakatilaw kag biko nga tapol, kuya. Murag di nagyo ka pangagda ng biko nga tapol. Gani, kuya. to try to set him free. Lami gyud kaayo akong paminaw ug happy kay ko. Yes, Kuya, himuon na lang natong short ang story. silver clouds Nabuntis gyud ko ni Ronilo, kuya. too well, nobody knows. And Ug gani, cry if you want them to see. malipayon ko kay andaman po ni Ronilo ang kunon, ang ako ang nga pagkabuntis, kuya. Weather comes Og dito mi sa ilang balay. around, be loud, speak out when you want the world to know. Be strong,
ko karon ay Ako, Sam. Happy kay ko. Tungod kay... Nagbunga na gyud ang gitanom na kong binhi diha sa imong taguangkan. oh, lagi. I'm proud mami gyud ko. Pero, syempre, may problema biya kay ko karon kung saan ako sila ni mama ang papa pagsulti may tudan. Mangita pag tumagi. Magpatabang tang Mayor Duterte. Pero, nahadlo ko. Ay, gadlok. Gigugma kay taka. Gigugma kay taka. Salamat kayo. Salamat. I love you so much, babe. I love you too, babes. Pero, doon ako'y andam ni mo makaon, oh. Unsa man ni? Blue ribbon, kan ani. Blue ribbon? Unsa man ni? Biskuit na. Salamat kayo, ha? Ang pingig yun ng bata. Ang pingig yun din tao ng bata. Kaya na, di ko masugot nga doon ay may tabuan na sa bata. Oh, doon na may tao. Okay, diot akong tanawin. Sige, palihog. Edit. Yes? Pwede mong utana? Unsa man? Nabada si Ranilo? Oo. Unsa man igagaw mo? Adile. Nianihilang ko din kay tuman sa siyang wa magpadala og suporta sa iyang anak. Unsa? Ranila? Oh, unsa man, babes? Ayaw kay bibs yang kagwana ka? Alay dara kinsa man eh? Kisa man na? Kinsa? Oh. Nakugang ka? Ako ang imong isprekitek. Nga imong gibuntiyol dito sa may sagingan. Runilo? Yung ana ang imong style? Day, asa maka nga sagingan katong duol sa kahoy nga dakit nga tapat sa talisay? Oh, dito. Nagkulit-kulit pa mi dito sa among pangalan sa talisay. Napaakan pa kong tilas dito kay daghan mi na kay nagtilas sa talisay. Runilo? Dili lang na kay ako ang babae nga imong gidaha dito? Oh, usa day. Gidapo ka niya dito? Ha? Well, dahil sutihan ta ka. Pag abot ako dito day, doon na pa'y 5 pag yung kabuk day nga gikulit atong ilaham sa punuan sa talisay. Wa kita ato? Wala kay gabi man. Nainga na, ayaw pagpakatanga day, oy. Mintras nga makalikay-kalikay, pagkaon sa makabuntis ka, dili. Runilo! Runilo! Oh, nananok-nok nga ako rin manunta na aspertahan. Sayo pa magabutang. Runilo! Runilo! Pasaylo ako. Pasaylo ako. Pasaylo! Bakit batasan nga pag-alalaki nito? O, baka di mo maayo. Pasaylo ako, maluoy ka. Pasaylo! Biyaan talang kagawa ka. Pero wait, ibalik ang blue ribbon, please. Bahala ka diya. Bahala ka. Ang minsan nating pagkikita, mulit-muli na aalala. Kuya Helen, grabe na sakitan dyo kay kukuya sa panghitabo. Mo na Doon na naman ay pinaangkan di ay si Ronelo, kuya. ganito ang
Totoo nagyug ko nga basta driver, habal-habal driver, sweet lover, kusog kayo mo, jer. Gani kuya, nag-uulyo ko kayo sa tanan. Pero deep inside kuya, love gyud kayo na ko siya nga kaya na kung dawaton bisag na siya anak kuya. Gani matagkaroon niya, magsige siya pangayon na kong sorry kuya. Ang akong problema ani kay wala nakabalo ang akong parents kuya. Nabuntis ko. O wala kabalo akong parents nga uyab ming Ronilo. Kuya, kung ako pabalo na akong parents nga buntis ko basig mapatay, mapatiyan ko kuya. Mukha sila yung una mga matay. Either way gasto kayo na. Kuya, maluoy mo. Bita bang yung tambagi ko unsa kay na kong buhaton, please? Iyo magtatampo? Mirasol. Nagulat minsan ang puso ko dahil yakap mo at hinahakdan ako. Hinagkantin kita. Bueno, mga parinte, ni Ana sadta kini mga talagsaong nga mga problema mga parinte. Problema na sad ni karon ni Mirasol ang atong pagtagad. Pagtagad. Nako, may numduman jud ko anang sudlanan sa Blue Ribbon ngayong gingon nga sa una mo na imong butanganan og kanon. Magbaon mi kanon among ibutangan. Ay, kanang Blue Ribbon na Mura man nagbapit baldi nga gamay. Ang buta nagkanon. Ya pag human niya dili na gamiton butanon floor wax. Bueno, tambag mo direbe is kuha na ninyo sa 0910 ha 0910 ni mo dako mo ni 0910 85215 ha. Kuya Helen, ipaglaban niya ang kung saan siya masaya doon siya. Gikan ni Nining sa tandag. Ako ba, murag di ko katuo ba nga amaabot ang tandag. Kay parte magitong layo ang tandag. Pero kung saan na mag-text taga-tandag, tinuod bang siguro ni ba? Parte magitong layo ato eh. Uy, kamo mga taga-tandag diha ba no? Mayroon pa diyang gibiyaan. Oy, kay grabe man po ng laki ha. Isaman kadosina ang babae. Okay ka ni Alan Sinti. Last na to ni Be. Laina sa danang lakiha nga wala na hitugan sa tinuod. Uwagan. O lagi tawag mo Toto 62222. Abot na itong telepono. Okay man Toto 62222. Kung wala mo tambag, ako na mo tambag. Ako mo tambag ha. Ingani Mirasol. Kini bitong buntiulon ka Mirasol no. Actually di ka kapangandam ana eh. Kaya ang nasa suot sa imong huna-huna Mirasol ang kakuan na ang kalami na matod pa no. Actually dili man ang kalami mo yung gihuna-huna nimo Mirasol. Ang gihuna-huna nimo ana kung naay tao mo agi. Unya masakpan mo. Sa lakto niya pagkasulti Mirasol ako masulti nga wajud ka sa imong maayong panghuna-huna sa dihang gibuhat ninyo to. Kinsabay tinuod maayo ang panghuna-huna mga printe. Kung niya nahigayon na ang imong mata gasulirap. Di ba tinuod? Na karon ni ana ang consequences Mirasol.
Dawata. Una nimong buhaton Mirasol, tug-ani ang imong ginikanan kay sila ang pinakaduol o pinakaunang mga tao. Nga maoy mo sabot nimo Mirasol. Kay sila nahigugman nimong tinuoray. Kay sila ang mga tao nga nagpadako sa imong bukog. Katong si Ronilo nagpadako lang gyud to sa imuhang Hindi na ako masulti Mirasol, kapugong ako makbak. Ang akong punto ani, magpili ka sa duha sa imong ginikanan, bito ni imong ginikanan ng Ronilo. Kay si Ronilo, ipakwa sa to. Ha? Ingna sa to siya, ngayon sa tong isettle down. Isettle sa to niya yung mga previous mga problema. Ay ha, siya mo ambak sa imong kinabuhi. Ayaw pakisaw-saw sa problema ni Ronilo. Kay pwedeng mabuhi ikaw ug ang bata. Ha? Pwede mong mabuhi duha. Nga wala si Ronilo. Kaysa sa mabuhi ka mong duha na si Ronilo. Nga problematic po kaayo ang inyo hang kaugmaon. Hala ha? Nasabtan ninyo akong buti paibot ha? Mirasol? Simple lang na nga istorya Mirasol. O sa simplihon ra po nimo pagsabot. Okay? Kaya salamat mga parintes sa inyong pagtubay sa tuwang tulumanon o syempre sa inyong mga text messages o sa inyong mga tambag. Mirasol, salamat sa pagpadala. Nasyayod ko nga kapupuan ka to mga leksyon sa automatic paminaw.